no to NPA. Guys, nalang ko i-share. Usa gini siya kakasinatian sa among pamilya. Dili ni siya pasabot nga nang hadlok ko or kaha akong gi-degrade ang dungog sa among pamilya, kung dili akong i-share kung unsa ka-destructive or kawalay ayo ang NPA. Nga naman, nga nakaingon ko ana. Kay isa ang ako ang kadugo nga apil ana dati. Mismo gyud akong iyaan ug uyuan. Apil ana sa unang panahon. So, naapato siya sa mga 1990s or 1980s. So, ingon ani, duha gid sila no. Una ang akong uyuan nga lalaki, moy una nga misaka no sa bukid. Dayon, tusi anyos pa to siya nga nisaka. Dayon, puro sila mga babayi na lang nga nabilin nga mga igsuon. Then kato sa unang panahon kuno, ang katong mga sundalo or mga sa tawag atong murag CHTF, kung dili ko masayo. So kani kuno sila mga kanabitang murag abusado, no? Abusado ang mga kasundaluhan sa una. So gisunog no ang balay sa akong inahan no sa iyahang mga igsuon kay ilo naman gud sila, wala na sila mama ug papa. So gisunog ang balay kay kanang mao lagi nahibal-an nga ilang igsuon nga lalaki ni rebelde no ni saka sa bukid, pero atong time wala na didto. Mayo gani gay ang akong mama kauban sa iyang mga igsuon nga babayi, ang mga mangod didto na nabat og pangagji. So wala sila na apil sa sunog sa ilang balay kay kung nahitabo pa to nga naa sila didto, way siguro no pahimuslan pa sila sa mga katong mga salbahis pod nga mga sundalo sa unang panahon. Okay, so mao to siya nga nang layas no ako ang mama o ang iyang mga igsuon, itapon sila sa ilang mga iyaan. So dito na nagsugod no ang kalbaryo sa akong mama. Okay, syempre ilo na sila, siya na lang ang nagbuhi sa iyang mga manghod nga mga babayi. So mao to nanarbaho siya no. Then karon pagkaminyo sa akong mama, iyang gidala tong iyang manghod no. Nang langyaw sila, nangadto sila diri dapit sa Moga del Norte. So katong nga time dili gid unta mosugot akong mama kay nagkadalaga naman to iyang manghod, dili mosugot akong mama nga iyang papaulion somewhere in Misamis Occidental. So diana sila nagpuyo. So muuli man gyud siya no kay tuwa diyang ubang igsuon dito nga babae, pero naminyo na pud no. Muuli gyud siya. So dito na nadala siya sa grupo sa NPA. Kay kini magong NPA, grabe kayo ni sila. Grabe kayo kuno ni sila mo istorya no. Grabe ang lamtik sa ilahang dila. So daghan sila pasalig no. Daghan sila og mga kanabitang mga propaganda, daghan kay sila og mga matamis nga mga pasalig nga makapabuhi sa imuhang dugo. So kung ikaw naakay kalagot, naakay kahiubos, naakay mga kanabitang kasakit no, labi na gyud sa atong panggobyerno, madala gyud ka kay kini sila, grabe sila magpasalig no, ilahagyog kang tintalon, ilahagyog kang danihon nga madala. So here comes nadala gyud siya, nadala gyud to akong iyaan karon nga pila ka tuig wala na gyoy balita no ang akong mama niya. So nabalitaan na lang sa akong mama nga anak ko nung hapon samtang murag naningil to sila kauban sa iyang mga kauban nga NPA, natungnan pod nga nag-operasyon ang mga sundalo. Karon nagtagbo man gyud ang ilang mga dalan og mauto namatay gid siya. So bali dili gid unta kuno to siya pusil no sa sundalo kay wala man to siya gadala og armas katong akong iyaan, pero pagkangalan nga iyang mga kauban ay mga dalang armas, apil gid siya dito nga grupo. So mao to nga giingnan siya nga pasurindiron or paupuon or kanang kuan ba. So kay kato iyang mga kauban no nangamatay na, so bali duha na lang sila. So katong iyang isa ka kauban kay iyang hamang giproteksyonan. So samtang nidagan ang iyang kauban no, siya mo inidupa. So siya mo naigo sa bala. So naigo kuno tong paa ato no, dayon gidayungan to siya sa mga sundalo no, paingon sa munisipyo sa somewhere in Misamis Occidental. Then gibulat to siya sa plaza, dayon gipaabot ang pamilya, gipanawagan no nga ipaadto ang pamilya. Pero isa na akong mama o yung mga igsuong babae wala gyud nangadto or mga iyaan, mga parente kay ngano mahadlok sila kay basin og i-appeal sila or pusasan sila diretso kay syempre ilahang kuano ilahang kadugo nadakpan no isip ko sa ka-NPA. Balik ato akong iyaan dili man gud kuno unta gud adto mo angat sa bukid, pero ang isa niya ato nga tumuog tuyo nga niangat siya tungod kay nangita siya sa iyang magulang nga lalaki nga katong akong uyuan pud nga 12 anyos pa nga nadala na sa NPA, pero wala na sila nagkita kay dayang akong uyuan abot na sa layo nga dapit. Dayon katong nga time kuno akong uyuan ato murag ni surrender na, pero sa layo nga dapit tabato-bato or asa to dapit, then ni-surrender na siya, nagbalik loob na siya sa gobyerno. So ang akong uyuan naluwas no, naminyo siya, nagtarong siya sa iyahang panginabuhi uban sa iyahang pamilya, pero akong iyaan wala gyud siya naluwas. Asa siya, palabira na, patay na. So kini lang akong maistorya no. Kani manggod sila, kani. Labi ni kay sila mang dani. So kining kaagi sa ako ang pamilya no, usa ni siya ka lesson nga huna-hunaon no, labi na sa mga kabataan diha nga naay plano nga musaka no, tungod kay nadala
or ka na mga kahiubos kasagaran man gyud ani ang mo apil kanang na mga kahiubos na mga hinanakit no. So, ang akong punto diri is nganong kinahanglan man ka nga mogunit og armas, nganong kinahanglan man ka nga makig-away kung naamang gani kay gusto nga reforma o naamang gani kay gusto nga mag-uwan sa gobyerno dili pinaagi ana kundi pinaagi sa pagkamaayong citizen sa atong nasod. Kanara, maura gid na, be a good citizen. Kung gusto ka nga nakatabang para sa atong nasod, kung gusto ka nga usa ka sa makapatarong sa dagan sa atong nasod, then be a good citizen. Dili rason nga mo apil ka ani, magdaladala kag armas, no makigsukol ka, makig-away ka no sa gobyerno. Dili na siya rason kundi nga imo ra yung tarungon ang imong kinabuhi isip usa ka Filipino citizen. Kana ra gyud ayaw mo apil-apil ani kay ngano no labi na sa mga batan kasagaran ra ba mga batanon ni ilang rekruton kay kanimang mga batanon gamit pa kayo nila di man sa mga rekruto tigulang batanon man ilang rekruton no kay kanang mga batanon taas pa kayo na sila og lahutay. So kamo nga mga batanon makasulod ani maglisod na gyud mo og gawas makagawas man gani dagway mo abot swerte na kaayo kung dili mo matigok no kung dili mo unayon sa inyong hangkauban kay kani sila mo na giingon na murag brotherhood na gyud ni murag hanggang kamatayan na gyud ni sila. So mao na siya no nga ang uban ani pagpinatyanay sa ay hagit sila nga makalayas no gikan sa mga kamot sa mga NPA o makadangop sila no sa gobyerno. Siguro naka-realize na ang uban nga wala gyud ayo kanang wala gyud kay kaugmaon kung moapil ka ani. Wa gyud kay kaugmaon. So kung gusto ka nga makatabang ka sa imong pamilya, kung gusto ka nga taas pa imong kinabuhi, kung gusto ka nga naay reforma, kung gusto ka nga mabago ang atong gobyerno, then magtarong ka sa imong pagkatao. Kana ra gyud, kung kabataan ang pag-asa ng bayan, ano man nadili ninyo tarungon ang inyong kinabuhi, nga kamo man ang paglaom sa nasod. Ano man nakinahanglan man nga makig-away mo sa mga sundalo, makig-away mo sa atong gobyerno. No sa tinuod lang, wala man gyud moy mahimo kay kanang gobyerno man gyud nato na. Ang atuan na lang gyud diri nga iampo na lang nato nga magkinabuhi ka no sa matarong. Kana ra gyud. Wala na gyud lain nato nga kuan maningkamot no, maningkamot sa pag-eskwela nga makahuman, no, maningkamot nga makatrabaho, no, kung maayo nga trabaho, no, kung gusto ka nga makatabang sa imong kaugalingon na kay kaugmaon, ayaw pag-apil ani. Wala kay kaugmaon. Sa tinud lang no, atong ginikanan dili kita palamukan sa gamay pata no. Gimoskitiruhan ganita kay para dili ta paakog lamok kunya mag paak nano kag lamok sa dos kabukiran, no? Dayon Ginoo ko, wala kay kagawasan nagsige kag dagan-dagan, Ginoo ko din. Kapait no, kapait kayo ni siya nga kahimtang. Muna gingon nga kung naamang gani mang recruit ninyo ani, ayaw gyud mo. Ayaw gyud mo padala mga batanon. Pagtarong mo sa inyong pag-eskwela, manarbaho mo og tarong, makatabang pa mo sa inyong pamilya, makatabang pa mo sa nasod. Kay ang mga tingon ani, mga NPA, wala sila'y kagawasan. Wala sila'y kagawasan o naamang gani kay kagawasan, pero patay na ka. Tana ra ang akong maistorya. Kay kato akong iyaan, taas jud unta kay ito siya pangandoy sa kinabuhi. Pero unsaon, nadala man gud siya. So, mao to akong mama, igo na lang gid siya sa hilak. Igo na lang gid siya sa pagdangoy-ngoy kay duoy kayo to siya nga gilubong. Kay gilubong man to siya dayon kay wala may pamilya nga ni duol. So, gilubong to siya, luoy kayo. Giputos ra og banig no nga gilubong siya. Giputos og habol, giputos og banig. Wa to siya lungon-lungon. So, luoy no, mao na akong giingon nga, luoy gyud kaayo to siya og kahimtang. Ako mama, igo na lang sa pagdangoy-ngoy sa iyang ubang igsuon. Wala nay mahimo kay iyaha man yung gipakamatian ang pagiging NPA. So, mao na siya nga ako ning gi-share para nga ma-aware mo nga dili gyud maayo. Ayaw gyud mo apil ana. Ayaw gyud mo apil kay kung moingon sila nga kanang tabangan inyong pamilya, no kasagaran ra ba ni sila kay mingon nga suportahan ang pamilya, ayaw ka balaka, hatagan ka og compensation, pamilya nimo hatagan kag benepisyo mo ni mauna. Uy, Ginoo ko, maluoy na lang ta. Ayaw gyud mo tuo ana. Kay once makasulod na mo ani, maglisod na gyud mo og gawas. Makagawas na gani mo, swerte na lang kay kung buhi pa mo. Inigawas ninyo kay unayon pa mo ani nila. Basta mo gawas ka. Ang pinakakuan ani is makagawas ka, patay na ka. Maori gid ang imong kagawasan basta makaapil na ka ani. Ayaw gyud. No to NPA.